Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Tuwala si Eric. Nagpaabot na ako. Hello, mahal? Um, na-cancel lang yung meeting. Asa ka man karon? Napapagkasiskinahan? On the way na ko. Ha? Oo na. Ni ako sa pinakaduol nga mall. Mao ba? Kung mao ka na, anahan na lang kita magkita. Diyan na lang ko pabuta. Mapasok ka. Ha? Sige. Kay may ipailasap ko nimo. Akong hikala. Oo. Kinsa siya? Magkaila mo roon niya siya diri. Sige, paabutan ka na mo diri ha. Okay. Sige. Bye. Bye. Bahala na. Ipaila ko ni Eric sa Armando. Aron mohunong na siya siyang tinguha na ako. Salamat ha. Abi ko di ko di mo tungon. I'm sorry. Nagbot-bot ko order sa tang nagpaabot ko nimo. Unsa pa imong gusto? Daghan na kayo na, Eric. Basi may ganahan ka pang kanon. Pag order lang. Wa. Salamat. Eric ang akong kamot. Sorry. Pero, di na ba ingon man din ang manakigala? Libre magkakupot sila mga kamot? Kadit. Here. Isulap ko ni siya mong kamot ang bracelet. Huh? Melody. Dili ko mutawat og bisan unsa gikan nimo. Regalo ko na mo sa ito panagigala. Salamat. Pero sa gikaingon ko na, dili ko kana madawat. Mauna ka ng restaurant, kaya gingon ni Melody ka na ako. Ato na siya. May kauban to siya. Lalaki ka daw nagtalagod ka ni. Nakita na ko ni Melody. Mission niya sa siya na ako. Kau na. Lami alam pagkaon din eh. Kadit lang, niya na siya. Ha? Si Kinsa? Ay, Oh, Hi, Armando. Siyang giingon ko nimong akong hikala. Si Eric. hi. ikaw. Nakaila ka niya, Armando? Yes. Nakaila kayo. Sige. Melody. Sultihin siya. Kung nga nung nagkaila ka na ako. Armando? Melody. Siya ang bugtong kong anak na si Eric. Nganong nakaila ka mo? The question is, nga nung kaila o sa mo, daddy? Unsa mo siya pagpaila na ko karon? Eric, Imong amahan si Armando? Unluckily, yes. Well, mas mayor sa mga naitabo ni. Aron honongon na ninyo ang inyong pagpakabuang. Eric? Excuse me. Melody. Gusto na siya ang pagpakabuang nito, babayahan na dad. Let's go. Mamauli ito. Nagpaabot na to si mami. Eric. Tana, daddy. Ubanan ako. Let's go. Gito yung kining tanan si gayon na to. Aron mahunong na ang imong pagpakabuang. Let's go. Eric. I'm so sorry. Pero, Kung piliyon mo uban ka na ko karon. Kalimtan ko rin tanan, daddy. Isipon ko sa bakanian to nga ikaw labing talahuron nga man nga ako nailan. Eric. Come home with me, dad. Kalimti na si Melody. Siya ang hinungdan nga mabungkag nga itong pamilya. No? Nasayop ka, my son. Daan ang bugnaw ang among relasyon ni mami ni mo. Sawa ko pa ikailang si Melody. But you could still work things out.
Kunwa lang si Melody. Kunwa pas Melody, for your information, dugay na kong patay. Siya ang hinungdan ni Eric nga nahibalik ang akong kadasi. Sorry, son. Pero dili kini ang hustong dapitan ron maghiskutan dili mga butang. Sa nilang musunod ron niya kunimo sa pagpaulis ba? Apason ko na si Melody. Excuse me. I'm sorry. Maski pili niya si Melody, kay namo nga matuod niyang pamilya. Magmahay ka na imong gibuhat, adi. Magmahay ka! Baka kang tanang kisulti ni Eric nako. Dili tinuod nga tuwa sa lang nasod ang iyang mga kinikanan. Unsa bagay matuod niyang motibo sa pagpakigigalan nako. Dili mahimong masayod si Armando. Ganan nga usab si Eric nako. Dili ko gustong magkasiluay silang amahan ug anak. Oh, si Armando. Misunod din siya nako. I'm sorry. Akong mga hayop pa sa ilo. Kung nasahit pa lang kung Dugay na ba mong nagkailan ni Eric? dili. Nagkaila ko lang siya dito sa Usarasap Kamola. Mao ka? Armando, kung gikinahanglan mo pauli ka karon, dili ta kapugngan. Melody. Pamilya mo paghapon sila. Dili ko gusto magkupang inyong relasyong amahan ug anak. Basta sige na. Pauli una sa inyo. Pagsulti ka mo si Eric. Oh, you're home. Hubog ka? Hubog ka? Ha? Hubog? Ako? No. Oh, wait. Akong isawayan ng sayaw kung makahimo pa ba ko. Hmm? Nakahimo pa ko. Wa pa ko mo badag, so hindi pa ko hubog. Want some? Manongin na ka na agata. Ug sud sa tong lawak. Yan na, kung mahubog na ko. Kanang inigsud na ko sa kwarto, makatug na ko diretso. Haron wala ko'y bationg kasakit, inigtupad ko nimo. Agata. You think I'm numb? Nagtuog kang wa ko sakitin ning imong gibuhat. 30 years, Armando. 30 years. Og imo rang gilabay ang tanan. Imong gikalimtan. Tungod lang ni anang bisit mong batanon. Manaka na taas. Don't touch me. Luod ka. Gikan pa kas babae ni mo. Bisan asa na ni mo gihikap kamuta. Unsa? Walang ko ni mo pasakit, Armando. Ginsulto ko ni mo. Gipulihan lang ko ni mo usa ka batanon nga gipunit lang ni mo bisan asa. Dili kita magdawog kung mag-iskutan niya na butanga. Kung dili ka pa matuog, atuon ko na ang atong anak sa iyong lawak. Wa pa mauli si Eric. Ha? Hain pa di eh. Unsa na bang orasan? Pasado alauna na sa nga gabi. Nga nung may balik man si Armando. Tingaling may kalalis na usabog sa iyang asawa. Ako nang ablihan na. Armando nga nung... Oh. Ikaw?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!